Welcome sa atong YouTube channel. Obserbarin ninyo. Diin magtukikili sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Okay na day? Yay, wala. Murag klaro-klaro na gini da. Oh! Kaya bay, kung sa may atong ikasulti karon sa atong lungsod sa Bourbon, sa man mayroong agi? I'm so really happy na successful ang atong mga officials. Labi na diri sa atong mga officials sa mayor nato. Salamat ang binasap sa mga kapulisan na si Major Samuel. May usasad sa mga hiting na ihatag ka pagtambayayon alang sa kakusay o kalinaw din sa Bourbon City. Ikaw may Jigski, unsa may kasulti kay kita mo may pagabot-abot na to karon. Labi na sa atong amigo nga usa ka general, no? Ha? General 7-star. Ano 9-star ni Joy? Ha? 9-star. So, kinsa may 7-star ani? Mura kiri. Kare. 5-star. Ikaw? 5 years. So, unsa may tan-aw mo ni atong daghan man tao, no? Oh, nakita na to ang kadaghanan sa mga katao karon nagka-operation diri sa atong lugar sa Bourbon, Cebu. Ug pasalamat ko nga padayon gyapon kini nga kalingawan alang sa kalambuan, alang usab sa matagusawagan sa ekonomiya diri sa Bourbon. Sige sa kusa na. So murag ang bisag sa kalisod sa pandemic kita naninguha ta. Maka-alibyo lang ta gamay, no? Wa ta mangandoy nga madato. Pero ang ato lang maka-alibyo lang ta gamay. 3:26. Muna yung negosyo ng atong amigo ba, no? Tindot yung negosyo nyo sa busag doon na yung mga shades. Kani nga mga reyos, di ni maglubad, ha? Mga stainless gini. Di ni siya madawat o kahin siya, pero di mo lubad. Ano sila? Nai-gold nga stainless. Kita kasi mga design, no? Lain. Napiluban to? May mga relo, may mga charger. Ninot kayo yung kuwan ba? Ninot kayo yung suga. Kaya pwede rin imong electric pan. Napagay yung negosyo rin, mga panatulan. So, daghan gani. Balik ko lang naman diya, Sisa. Aray sa medre. Kaya daghan napaabot naman din nga mga kuwano. Mga party people, mga kajaming na mo. Karong hapon, okay na mga kagumkum nga tiin. Ay, oo, okay. Wala man yung dahil ipari ka dyan, mga kabawal ba yun? Amay ka dyan. Inasa lang o kanon, pero wala sa tayo mainom ha. Yang nga itong hasulo na niyan, customer lang yapon. Kita may mga suso kita, no? Kay magbagulbul na sa tuwa. Kita pa yung mga sulag kaon, di ba? Kung doon na yung mga kuan ka ng mga drinks ka ng mga coffee, ano? Ang customer lang di ba itong hasulon? Sige, sige! Ayong hapon. Magpatira ko. Magtiwa, ano lang din? Magtiwa sa midali. Sige, bye-bye. Sige, rock and roll. Sayo. Sayo mo sayo. Ayan na mag-tiktok. Matandog na. Kumusta itong pista na eh? Okay na, COVID. Kaya, Sana all, sana all. Third wave. kaya aking COVID eh, no? Oh, Kaya ka kayo? Buhi ko muna. Awa, patay. Gipatay na sina. Kaya hindi na COVID, na may bakuna. Ako ba hadlok yung pati kang mata. Ay!
Stay dyan, mayuto. Igat na juga kagabi. Stay dyan. Lucky dyan. Wap, pag yun. Hello, eh. Uy, girl, nasa date yun. Basta yun Ano sa mga lucky dyan? Ano sa mga lucky dyan? Okay lang eh. Buta na pila. Ano yan? Mga gito? Di pormahan gaday. Be, ang beauty sa taga Bourbon. Ha? Mahalin na ba gini? Kaya pa. Kaya ko ya Jaya. Dako kay kong kwarta na eh. Okay na yan. Dito ako. Teka day, tanawan na yung YouTube na gani kanay. Asa na yan? Master Chef. Ah, kana. Jarang. Picture lang basa. Namang libre mo ay. Kaba ko man libre mo din iko. Paano na mga videohan lang tama kay. Hindi ko na to sa YouTube ha. Pero Hi guys, welcome back to my So, karon na din sa Bourbon. kanya na yun. Namiss tama dre. Wala dyan ang imbitar na mo. Hi! Kamu may mga imbita. Uy, naon siya. Taga Bourbon yun. Ah, pareha dito. Para tayo. Kamu taga Bourbon ba tayo? Ako rin. Bita na sige madre ka. Ano madre ka dato ig. Yeah? Kada tuig madre. Kada to eh. Yan sa may kasulti ninyo nga gikas pagka pandemic nya karon murag nagagawas Ako yung kasote kay. Ate kasulti nga bisamot kag kanyag. Ay, ako yung kasote. Magiging yung imbitar sa ako. Bito. Taga Bourbon. Hi! Okay, mitara naman ninyo itong bisita. Apila na lang sir ni. Hello, sir. Wala gitik sa Ay, asa mo dapit. Di para sa una. Happy Vista. Oh, so unsa man lang nakinupyahay da. Ay, kinupyahay da. Agbong di kas klase ron. Tanong agaan sila yung papel. Okay na pista na to, day. Ano gina? Ay, talala ko dito ko. Lungas. Amo day. Sakit sa banang. Ano kaya? Yung bandang ay magpapak.
Sino ba? Si Karin. Hoy, vlogger. Ay, bayot. Bapak lagi kayak kadoy. Okay na kay bayot. Ikaw, Joy. Okay ka, Day? Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my vlog. Asan mo, Day? Uy! Asan mo mang lucky, Day? Uy, tagay sa mga lucky, oh! Oy, Dodo, sila ini mo. Ayaw ka na magpapati ko kay maputi. Di, mga gwapa, sad. Bapak lagi. Di, pili lang. Nay katalag ni ko. Ano? Pili. Ikaw. Ma'am, gwapa. Tara. Pili lang. Bugawas na ba ginas mo, Jul? Asay mana ni? Pili lang ya. Asay ka raw. Oh, Ellen. Paano mo siya kana Ang lagi kay Tang. temporary man. Di. Ang aga, doon kay Kipadi. Diba? Kato ka kayo mo ito no. Ari no. Oh, Kaya lagi babaw. oh, wala siya. Ano? Ano ni? Ay, sa mga anak. Makuha na. Ka nice. Kada. Ayaw ah. Dia kana tuanday. Asa may kasulti sa tong pista sa Bourbon day. Ha? Wow, ka-sabi, oy. Asa may mga kasulti? Siya natin kasulti. Kada, asa may kasulti day. Wala, labaw. Ha? Masay kasulti ni mo. Wala. Nya unsa man ang pandemic na to karon? Kuan. Okay ra imong beauty. Sige ka day. Okay lang beauty na to sa pandemic day. Wow, sarap. Kumusta man ang inyong mga kauyaban? Okay, kaya ba di? Wala kauyab. Ngit pa ka. Anangin pa. Anangin pa daw. Sige day, sige. Anangin ba si mama? Ana. Matol. Ipanangiti ka si mama. O na ni, kwenta na ni. Basta 50 ha. Okay. Wapa lagi ni siya. Hi. Hello. Wala ka nindot na, oy. I love you, Philippines. Love you kanang Philippines, no? Ang mga Filipino artists dahil love mo din, no? O na. Akan na sila. Timo, kailan yun, no? Kamay mga pahinaw, miga? Hi, hello. Hi. Kumagawa pag ginang taga-Bourbon yun, dahil? Dito, dahil. Masa may kasulti na, dahil. So, sa lockdown, dahil. Lisod din na, dito kagawas, no? Braway freedom, sa? Yung mga schoolmates. Asa mo sa Facebook? Kwan, dodong may court? Na daw? Ano ray? Kanay? No. Dodong may court? Yeah. Ikaw na sa dodong para ba? Ang daw sa tag kita mil ba? Ako ko'y sukrana. Thank you. Imo ba yan? Ana, oy. Magpatato. Sakit ng broken heart din, ano? O niya rin na karoon sa Bourbon, Cebu. O, atong amigo ha, si Dodong Baykort mo'y gatira ni. Yes. Rock and roll mga bay. Pista ni dire, pista na ko. Tarawa niya mong customer, mga gwapa kayo. Asa nga hinak gwapo? Ang gwapa na siya. Wala sa na-trip pan. Among customer ha. Awa, sakit dili. Tagasa ka, amiga. May sakit no? Ma'am, tagasa ka, ma'am. Dirara. Launahan. Diara ko na unahan. So, kwan, dito ka. Pwede na malakaw. Butan, ganayaw pala ka siya. Dili, parang saan yung mga butan? Tagasa ko.
Padaraw, tuma na mo. Spaghetti, papapa. Nag-abot ang mga Nag-abot ang mga guys sa norte ha. Kauban ta ni Dodong Bike Court. Atong likod nga artist sa Bourbon, Cebu. Nangaon ba din may tubig, tumatin na bibir. Pait ka maganda. Way barbahal! Way barbahal! Nangaon na may tubig. Kuya nang pait ka tao. Wa may tubig dire yun. Malikot niyo ba? Kuya ka ba iliko? Yan. Ang suso mo yan kay spaghetti. mo sa ninyong gumong alcohol. Pangbatay sa COVID. Wala gabihin ang pista. So adto na sa lain nga Ato tawa ng tulig. Pinantay. ato sa laing lugar. Pero wala may bibigyan. Grabe filter eh. Una. Magwapo man ta. Magwapa ta daw. Ay, gwapo nang leader. Virgin lang kita. Ganahan ka. Ayaw na yung mama. Nagaling time na lang. Baka ma-inform. Kapangyo sa COVID. Kita sa nagkapangyo sa dala. Dagang kikihap ang kuan. Ang balitang pinili sa World Health Organization mga hirap din ay yung ang balitang namin ko kabuang Asa ang buwang? Sabay, inay ta? oh Nice ba? Tayo ba? okay na nai 23 ka ba? 23. mamatay lagi Sikon ba? Kitang pagkiti po. Iwas ito. kato namatay sa ano Rick 23 to ka ba? ay kuan man sa to kanang Senior. buwang Wa ka survive ang ilang kuhan. dako na sa media ba Kita ko first feeling. ay ano gyud kita go sakuan pa sa sakuan pa Sila ko doy. Drive ako muli ko. Iwala na doy. ay daghan ang pandemic di ba grabe kay gipikit sa tanan sige nag-imo may tanan ng buwan pag-abot ba kuna daghan sa reklamo pero sa layo ba may daghan ng magpulit dito na lisulat karon nga ni apo na mapula natutog naman din ana gina kada ba kuna nang trial ang iro pa Loy, susuban ninyo kung saan yan. Di ba sila kinaka kinara? Kanaya, padungin nila ba yun? Sayang ganyan.